gyud nga tradisyon sa uban ang kakugihan sa pagbutang og Christmas village sa ilang mga panimay matag Pasko. Apan adunay usa ka pinalahi nga Christmas village diin aduna kini gamay nga airport. Tara ato kining tanawon pinaagi ni ining report. Pagsud pa lang sa gate sa balay sa pamilyang Ibarra sa Barangay Basakpardo, dayag nagyud kaayo ang diwa sa Pasko. Kini tungod kay puno gayud kini sa Christmas lights o mga dayan-dayan. Ang gawa sa ilang panimay susama gayud sa street sa usa ka amusement park didto sa Hong Kong. Apan makadani usab ang Christmas village sulod sa ilang panimay. Ang tema ni ini, Christmas Around the World. Anaa ang Christ the Redeemer sa Brazil ug anaa usab ang Statue of Liberty sa Estados Unidos. Samtang anaa usab ang Eiffel Tower sa Paris, France ug ang Buckingham Palace sa London. Apan dili lang kay nagkalain-laing lugar ang anaa sa village kay anaa usab kini airport. May eroplano nga molanding kunuhay ug may eroplano usab nga mo take off. Apan nganong may airport man sa ilang Christmas village. Siyempre kung matuta sa world, di man taka-travel o airport o airplane. So mo nang among gibutangan sa international airport para ma-dramatize baga matuta sa world, ani kita sa kay tag-airplane. Matud pa nga matag tuig usab nila kining dugangan ug bagong miniatures ang ilang Christmas village. It used to be 5 houses lang siya. After 5 houses, mag-add me every year o usa ka house, ana lang mo gi-sure og usa ka item sa village. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besdak.